Hilak mo dyan na yun dyan. Mo si Alia na manundog. Ito naghilak-hilak li, kaya manundog sa Eliana li. Ako Mario. Ito hilak-hilak li, pinanggabit ang mong anak. Pinanggak adyo na mo. Ali. Hilak ka nga. Ali ba nang magtitis ng tututo ng mama? Maningat ka ba? Maningat. Dali ni. Nakasabot college, pakigbisog ko no yung statay, paningkamot, pagampo, unja, pagamping. Kay, nga na majid ng kinanglan majid yung mula dyan din, kay, nimbasig magkasi mong anak. Kaya nagilak-ilak diha, mingaw galing. Kilak. Kilak ka mula, gano'n gano'n, magilak. Hello guys, good morning. Ako na po ni si Flor Dilisa, November 7 karon guys. Adlaw na mo ulit na sa alit sa isang trabaho sa Manila. Tira ba dalim guys, naswaza na nasa una sa ako nagbilin ko kog bata din sa bahay kanas Janmark. Mura kog magiring. Ana guys, dilalim ja haramang tambagan nga di magpalabi kay maat ko na magpalabi tas kamingaw. Nang giagian guys, nga magbilin po ko na sa nanay ug anak. Grabe jang mingaw. Wala kag mabuang lagi nakabot ito, pero lingaw-lingaw lang pag imong kagalingon. Mama ka madug sa mga magabiin. Gagas-gagas yung tata. Mudah na po na magtutuma. Madam, naman na pagkabungin mo. Naman pagkabungin mo. Hindi siya makadidog na mo. Lagi. Nay. O ba na taon nito na? Hindi. Ano sa kusina? Lunggo. Di mana. Hoy, good morning. Hoy, lamig ka pagkaon. Hi, morning. Mahaw. Sasali mo mahaw. Mulaga mo ay? Mulaga pagkatir. Asa mo ka? Ato ko na ipaila sa mama. Oh, mayo. Very good. Para mahimutang na. I wish. Hala ka yan. Ansa mo na, day? Ha? Hindi ko na ipaila sa mama. Tapos Hamle yung mama dong. Palaila yung tampod. Sige dong, ipalaila na dong kay. I wish dong nga magkasinabot mo unta ka ng paan mo, bisingan mo sa Ginoo. Magkasinabot mo duha kay ako malipay jud ko nga. Imutang na po ni Stiri guys kay aron makatilaw ko ng pagmahimayaon. Dito guys. Kuan, aron makapamilya na kay lami ning natay kaugalingang pamilya. Kaya rong mawagin mong stress pero mahal si maadyo na kada anak tire. Ayun baro ka. Ay guys, ay tagaan ko bibingka. bibingka sila dad ang atari. Oh. Tagalab ko ngali Ay nang pagkag marjo. Duara pud. Ito doon tapod. Bobo. Gimbaroy, bubos mong bisong. Sabada isa, salamat ay. Anjo ako sa utro. Ay sa rebe, asa ka subuan. Ay ngayon mga sa kalarga ma. Uliin na naman na sa tuig. Ngayon. Kaya ka mas YouTube. Dali na Debe, sa sapatos Debe, abot ang sapatos ni Mama Debe. Ikaw mag-vlog ba? Ako at style vlog. Kaning kamot le nga di ka magmingaw-mingaw pero makaipon ka kay punog na kay kaugalingang ko ano kabay na ka maka bisag kamaligra. Mamonitor ni Mas Aliana kay sinanay si tatayin ka mga tiguang na. Kanay ragas deo, gusto makakagmagkagalingan ka. So paning kamot sa gilak-ilak, mingaw kay di idra balalim ning lubizag anak nga kasuway ko nga na ako sa una hapit ko magiring. Kaya sa kamingaw lagi kaning kinahanglang manarbaho ta, mingaw ka adyo. Mingawan ka day? Manabahan mo dyan yung mama day kay naman kay maintenance day ito lang magmingaw ipapadalit sa adyo pag mingaw diha. Ay, batasan na. Para magnapod. Ang marok. Nanapa ko sa kay lamig karsupok. Baros kay? Nakamalay kag sanina. Okay na kaming ingka ali. Kay ingka. Dahil na pag tinawagan, ingka. May ka magamping slash lang biyahe, may ka? O, ing na. Hilak na kuno day ka. Itong ate ay sa imong mama day. Uy, mga iro gawas.
Gawas, burak-burak pa. Uy! Kinaraga mo. Ato! Kami, dahil nasa sana sila kami. Kay Luoy, taon. Ah, nagbantay. Hindi ka mo ilak naglarga ma? Patanaw ako, tara ko ni mo liguan. Bilay mong view sa, nagligo ka nilo. Elemuel! Elemuel! Dali ba, matawag ako mo. Kanang sulinang gila? At tura kaya ka anong buhon? Hindi na uli. Taban mo? Elemuel! Elemuel! Ha? Ito ako itong malita? Kali na. Nung nakalisad-lisad mas mama ko yan Elemuel. Magkasilisad kaya naman yung maintenance, day. May maintenance ni mo. No. Di ah. Di, nakumusta? Kuban ka, day? Atso kahilak ha? Diyan ako nakar eh. Atso kahilak ha? Atso kahilak ha? Atso kahilak ha? Ma, di ka mo hilak naglarga ni mo ma? Sanjir. Di mo hilak. Atso pagpa kita li. Si Arway. Kay, it's not good. It's not good. It's not good to you, Ariana. Amok si Arway. Di ba yan? May si Arway, no? Kasabot kag si Arway, day? Di mau si nanay Maika. Ang sinanay namin kaksala. Nanay laman na lalilo. Laman li. Hilak na yun. Hala! Baro yan. At sa mga pinuan. Tatiri upot ka nay. Tatiri, di ba? Good tatiri. Sagsug na tong ato tatiri. Sugsugan day to. Sugsugan sinay. Tag yung binawan na bagwara ba da? Mangita ka. Di man good Maika. Kasi mamali raluin ha. Gaksa na daan. Nadaga naman gamay sa salyan. Da tatiri. Ang basta na matagay sa kong lip tinter be. Ako lip tinter. Tapos ka na nagibag. Namadyan na. Na may nagkakilay li. Na may kakilay. May tatiri. Mubal ko sa mama tatiri. Tatiri. Ikaw ay kikilayan pagkain? Ah, orang kilay wa makilay mapakpan kung pa. Si Julie, ang makain ko, ang tagbuk ko. Tatiri. Tatiri. Wala, gusto ka na yun mo. Nabalito ka na. Kaya naman day, wala naman ka day. Mickey Mouse si tatiri Maika. Mm. Mickey Mouse lagi ka nay. Mingo na ka day. Atog si Arway li, atog kasi pakitag si Arway ka ha. Dakas na mamali o kaning duga gabi eh. Nabong na magkukudog nila Maika. Nabuong ni ka mapang kaning dug. Ah, si nanay dyan, di sa kambumbog ni nanay sa akin. Magunay mata ni dyan. Baby pa. No. Wala. Nay. Diya guys, kami din is kamang naandan dyan ni guys, manglarga mig Manila. Miga mga dyan mo amin yun dyan, magkakasinis among ginikanan. Okay na nay. Hilak mo dyan na yun dyan. Si Adia naman ang dum. Sige na, di pa hilakan. Asa lagi hilak di? Saya pagkita ng hilak ka. Ang may hilakan. Ali. Hilak ka na. Ali ba yung magtitis ng kukuto ng mama? Paningat ka ba ay? Paningat. Dali. Ali. Yan Bisag ko no. Ito bulas si Aulas. Kuan. Kasabot kali. Pakigbisog ko ng sakay. Kaning kamot, pag-ampo, anja. Ano, pag-ingat. Para sa inyong anak. Tama lali, at so ipagkita ang alian lali. Wapa. Hingin na kayo mo si Roy man. Kaya kamulan ganun. Ganun. Nak, anak. Marga na imong kita, nak. Diyan, sa may bato, nak. Marga. Miyak, depod. Imong teta tiri, nak. Marga po na, nak. Di mo, mama tiri. Mandaluyong na. Ilamwel. To, ha? Tubi. Barat. Yuyo. Oh, yuyo. Day, nalas panday. Nay. Ano tuloy, nay? Buitan. Amin po. Amon, di po sa ate. Amin po. Ilang isa ng usuan, isa ng yuyo. Lakaw na li. Mingaw na mo din he. Alas tita.
Alin na? Mamay, day. Oh. Maturo po ko na yan. May isa. Udaw. Mamay ko ba yung ka? Isa, love you na isa. I love you. I love you, Mama Alina. Ma, love you, ma. Ginawa Ano lang kay? Ano na? Hilak-hilak. Gusto gila-kila kayo. Balik bito kayo magbahay nung kagkamalig. Mayo. Pag-ipon diha. Di ko ano. Nagkadyaw. Ang sikita, Hindi na kami dito ng arson. Araming hawa ka dito sa mata lang. Ikargarin mo. Ako mula na po ko. Saan mo nagpapagkaroon, te? Di naman daw. Tangan ko lang ka. Day! Pagkamping gani mo to karan? Love you. Ina tita tiri magamping ha. Oh. Bilimil, babay, kuya limil. Mama di ay. Bye bye. Buka ko sa buwan. Balik sini last sini. Limil. Babay ko nung slik si Auntie Re. Kuya limil. Tire. Duha kuya limil ha. Sa may kulon kuya limil. Naka nang duha kuya Jollibee ko nung limil ha. Jollibee. Wala bali mag-amin. Kiss ko Upa ka, be. Kaya to ko. Wanda kali. Si Panda. Wala ni. Uy, Elena, lakong marinak naman. Bye-bye, day. Bye-bye, day. Sa sagana.